Hi mga bata! Kumusta ka mo? Aniana sab kita aron sa pagtuon. Karon mao ang pagtulunan sa ikatong adlaw sa unang semana. Ang pag-ihap sa pundok ug ang pagtandi ni gamit ang pulong nga mas daghan og usa ug mas jutay og usa. By yours truly, Teacher Helen. Karon, andam na ba mo nga magtuon? Una kita mo padayon, ato usang tun-an ang pulong nga wala. Wala. Tuo. Mao kini ang akong tuo nga kamot. Ang mga isda anaa sa wala nga bahin. Ang mga seahorse anaa usab sa tuo. Ang abukado anaa sa wala nga bahin. Ang mga talong anaa sa tuo nga bahin. Timan-i ang wala nga bahin ug tuo nga bahin. Mao kini ang mga pundok nga anaa sa wala. Mga isda ug abukado. Mausab kini ang mga pundok nga anaa sa tuo. Ang seahorse ug ang talong anaa sila sa tuo. Tan-awa ang mga pundok. Ihapa ang mga butang sa matag pundok ug itandi kini gamit ang pulong nga mas daghan og usa ug mas jutay og usa. Tan-awa, ipha. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Unom ka isda. Usa, duha, tulo, upat, lima. Lima ka seahorse. Itandi ang mga isda nga naa sa wala ngadto sa seahorse nga naa sa tuo nga bahin. Tan-aw nato unsa nga pulong ang atong pagagamiton? Mas daghan og usa tungod kay ang isda labaw man og usa kaysa seahorse. Busa moingon kita, ang isda mas daghan og usa sa seahorse. Sunod, ihapa ang mga butang. Usa, duha, tulo, upat, lima, lima ka abukado. Usa, duha, tulo, upat, upat ka talong. Kung itandi ang abukado sa talong, unsa nga pulong ang atong gamiton? Mas daghan og usa o mas jutay og usa? Mas daghan og usa. Tungod kay ang abukado labaw man og usa kaysa talong. Busa moingon kita, ang abukado mas daghan og usa kaysa talong. Tan-awa ang mga pundok. Ihapa ang mga butang ug itandi kini gamit ang pulong nga mas daghan ug mas jutay og usa. Ipha. Usa, duha, tulo, upat, upat ka talong. Ang anaa sa wala nga bahin. Usa, duha, tulo, upat, lima. Lima ka abukado ang anaa sa tuo nga bahin. Unsa nga pulong ang atong pagagamiton? Mas daghan og usa o mas jutay og usa? Ang tubag, mas jutay og usa. Moingon kita, ang talong mas jutay og usa sa abukado. Tungod kay kulang man og usa ang talong aron kini mamahimong pantay ang kadaghanon sa talong ug sa abukado. Sunod, ipha. Usa, duha,
tulo, upat, lima. Lima ka seahorse ang anaa sa wala. Ipa, usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Unom ka mga isda ang anaa sa tuo. Unsa ang angay natong gamiton sa pagtandi? Mas daghan og usa o mas jutay og usa? Ang tubag, mas jutay og usa. Tungod kay lima lamang ang seahorse, nagpasabot nga kulang kini og usa aron mamahimong unom. Busa, moingon kita, ang seahorse mas jutay og usa sa isda. Sunod. So mao kini ang kamatuoran o mao kini ang kahulugan sa masdaghan. Masdaghan kun ang pundok sa wala kay sobra og usa, moingon kita mas daghan og usa. Mas jutay, moingon kita mas jutay kun ang pundok sa wala kay kulang og usa. Andam na ba mo mga bata aron tubagon ang maong mga pangutana? Sige. Itandi ang mga pundok gamit ang mas daghan og usa ug mas jutay og usa. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Walo ka mga bibe. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Pito ka mga langgam. Kung atong itandi ang mga bibe ngadto sa langgam, moingon kita mas daghan og usa. Ang mga bibe mas daghan og usa kaysa mga langgam. Sunod, usa, duha, tulo, upat. Upat ka mansanas. Usa, duha, tulo, upat, lima. Lima ka mga abokado. Kung atong itandi ang mansanas ngadto sa abokado, moingon kita mas jutay og usa. Ang mansanas mas jutay og usa sa abokado. Usa, duha, tulo, tulo ka mga amigas. Usa, duha, duha ka mga langgam. Kung atong itandi ang amigas ngadto sa langgam, moingon kita mas daghan og usa. Ang amigas mas daghan og usa kaysa langgam. Usa, duha, tulo. Tulo ka mga basket. Usa, duha, duha ka mga fishbowl. Kung atong itandi ang basket ngadto sa fishbowl, moingon kita mas daghan og usa. Ang mga basket mas daghan og usa ngadto sa mga fishbowl. Usa, duha, tulo, upat. Upat ka mga iro. Usa, duha, tulo, upat, lima. Lima ka mga rabbit. Kung atong itandi ang iro ngadto sa rabbit, ang tubag mas jutay og usa. Usa, moingon kita ang mga iro mas jutay og usa kaysa rabbit. Nakakatuon ba kamo mga bata? Ayaw kalimot sa pag-subscribe o pag-tuklok sa bell button aron updated ka sa among mga video. Bye-bye!